The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 46, 1-3. God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Therefore we will not fear, even though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea, though its waters roar and be troubled, though the mountains shake with its swelling. Selah. Mark 4:38-40. But he was in the stern, asleep on a pillow. And they awoke him and said to him, Teacher, do you not care that we are perishing? Then he arose and rebuked the wind and said to the sea, Peace, be still. And the wind ceased, and there was a great calm. But he said to them, Why are you so fearful? How is it that you have no faith? Matthew 11:28. Come to me, all you who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Jeremiah 17:7-8. Blessed is the man who trusts in the Lord, and whose hope is in the Lord. For he shall be like a tree planted by the waters, which spreads out its roots by the river, and will not fear when heat comes, but its leaf will be green, and will not be anxious in the year of drought, nor will cease from yielding fruit. Psalm 112:7-8. He will not be afraid of evil tidings. His heart is steadfast, trusting in the Lord. His heart is established. He will not be afraid until he sees his desire upon his enemies. Before we start our Bible study ini adlaw, gikinahanglan ang atong paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9 na nagaingon sa in English, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhata ka na ikaw mapasiguli na sa pangimong pagkiumbitahin ato sa Dios o nga ikaw mapunan sa Espiritu Santo. You're controlled by God, the Holy Spirit, so that makes you ready to continue studying God's Word. Now, for you unbeliever, ang isyo nga imong giatubang dili ang imong pagsugid sa imong mga sala, kundi dili ang imong pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 4:12 nagaingon usab. Neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved. Busa, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Karon mag-ampot na sa hilom. Ama namong Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga higayon nga imo kami gidala dinhi aron kami magkapadayon sa among adlaw-adlaw tulumanon. Our spiritual momentum, which is studying your word. Salamat kining higayuna nga grasya kining tanan.
bisan pa nining panahon nga among gipahimuslan, grasya kini, dili kami takos, we don't deserve, we don't earn, we don't work for it. Pusa uban ni kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong balang pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa atong mga subscribers ug atong mga higala, atong mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome now sa nining atong pagtuon nga atong giduputan pa nga giuluhan og living the dynamic life. Mao kini ang atong title o atong tutukan ang mga punto nga may kalabutan ini. Una sa tanan, kitang mga magtotoo ni Ginoong Jesucristo ayaw na gyud ni kalimti gimanduan sa iyang pulong diha sa 2 Pedro 3:18. Human ka maluwas, mao kini ang atong sundon nga mando sa Dios. Patubuon ang atong kalag. Unsaon? Pinagi ni nga atong ibuhat adlaw-adlaw. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. And I hope di na nimo kalimtan. Mao na gyud na atong baruganan. So, mao kini atong pagsunod sa mando sa Dios nga patunon ta siyang mga pulong on a regular basis, on a daily basis. Okay? Now, kaya ang usa ka magtotoo nga way pagtuon sa pulong sa Dios is going nowhere in his spiritual life. Going nowhere. Wa siya tumong. Mao na nga dili gyud siya makakinabuhi nining atong hisgutan nga dynamic life. Dili man siya maka tagamtam niini kung wa siya paggahin o panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kasama nini atong ibuhat. This is the most essential nga tulumanon nato ingon nga mga magtotoo. Kay this is the key to it all. Nga iatagan gyud ni dakong gibugaton. Okay? Emphasis nga kita consider the Word of God as our priority. Number one in our scale of values. Kay kung dili kita mogatagad ni ining mando sa Dios, then our life would be miserable. And mao na nga miserable o makaluluoy ang atong kahimtang. Di ta makatagamtam ni ining giandam na sa Dios nga matang sa panginabuhi. Spirituhanong pagkinabuhi. In fact, it is a supernatural way of life. Kay tungod kay supernatural way of life man kini, it needs a supernatural way of execution. Supernatural. Dili kasagaran. Kay iya man ni sa Dios nga paagi. You see? So mao na nga kung ang usa ka magtotoo, way gana, way gugma, way kainit, way kaikag, way tinguha nga mutubo diha sa pulong sa Dios, then he would say he has no time for Bible study. No, magyud na iyang madali o balibad. Now, he will eventually be disoriented to the reality of life and will easily be deceivable by false things in life. Dali lagi siya malingla. Mada sa mga bini ng mga pagtudlo ni kalibutan na labias kadaghan. Kay gidumago ni sa nagunang kaaway sa Dios na si Satanas kanhi Lucifer ni bao naman kas istorya nini nga na ay panagbangi na karon sa puwersa ni Satanas ug sa puwersa sa Dios. Kasi mao nang pagsangkap sa Dios kanato, mao naman yung danon kay God
wills that all believers become winner believers. Mga mananaog, dili mga pildiro. Now, but as doctrine has been telling us, and I will tell you again, nga sa diha nga ikaw magtotoo, mawad-a na sa imong interes sa pulong sa Dios, wa kay gugma, wa kay pagtagad nini, you begin to live a life of misery, a confused life, a life of discipline from God. Of course, anak ka man niya. So, disiplinahon ka. In short, kining maong magtotoo starts to live a world of unreality. So, sa diha nga kining magtotoo ha mo ingon og sorry, I have no time for doctrine. Unsa man po'y itubang sa Dios, God in turn will say to him, I'm sorry po, I cannot give you my blessings but discipline. So, ni kanunay na tong pahinumdum kanimo nga it is a matter of choice. You see, nara nimo imong pagbuot, kay giyatagan kita sa free will, kambubuton, paggamiton ta sa Diyos niya na. Uyon ba niya o supak ba niya? You see, the choice is ours. Tayo kapilian na pa, mo lagi na. Perfect freedom ang ihatag sa Diyos ka na to, but with that freedom goes responsibility. Mo na gitawag na to balaod sa tulubagon sa kabubuton. The law of volitional responsibility. So, una nga, ang usa ka magtutuong mo ingagwa siya panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios, kini siya, mahimo ni siya iyang kaugalingong kaaway. He becomes his own worst enemy. Kung busa, he wouldn't be able to reach capacity for life. Wow. Nagkaguliyang na yun, yamukat na lang ang iyang panginabuhi, kaya siya ay katakos sa pagkinabuhi. Kung dili gid niya makaplagan ang iyang tukma nga unsa pangitas kinabuhi, he cannot find his niche in life, and therefore he cannot acquire spiritual discernment in life. Wala. Ano, narigid siyang malingla sa mga mga tinunto ni Satanas, mao may nagadumala nining kalibutan. O nabitaw na sa pulong sa Diyos na kini si Satanas sama sa usa ka leon nga nagangob, nagapangitag kinsay iyang tukbon, sa man na. Kaya binimo, kining gitawag natog spiritual discernment. Noon sa mali, pasabot nini. Kanabang dali ka rin makaalinggat, spiritually speaking. Dali na ka makatandi nga kini sayop, kini husto. You see, that's spiritual discernment. Kini is the byproduct of sa imong pagkamadinaugon, sa imong pagkinabuhing Kristohanon. Now, kini very critical because it is indeed critical sa pagkamananaog sa kinabuhi. Parehara ko nag-ICU, intensive care unit, you see. O na nga, kung kay pulong sa Diyos sa imong kinabuhi, ikaw, you are going nowhere sa imong Kristohanong pagkinabuhi. Wala. Magkinabuhi ka lang, parihara gyud sa dili magtotoo. Dili gyud mailhan nga ikaw Kristohanon. You see, ang pulong sa Dios kinahanglan magunag sagulan sa imong pagtuo. Okay, sa imong nang pagtuon ba? Saguli gyud sa imong pagtuo. Parihara gyud magsagol ka og simento unsa man nimo pag kabot og
kanang ma-realize nimo ang simento kung way tubig, way unsa na simento, unsa mga ingredients na mo isagol. Dili ka makaproduce o simento. Kay, well, spiritually speaking, stage 1 natong mga Kristiyanon function, mao kani stage 1 function sa gitawag og nahinumdum ka sa faith rest life. Kinabuhi kini nga may pagtuo nga nagdala og pahulay. Mao na faith rest life. O kini magaproduce diha sa imong tuong bahin sa imong kanang kalag. Okay? Actually, yun ang imong kasing-kasing kardia, the frontal lobe of the condition of doctrinal reality na katinuuran sa doktrinang imong gituna, the condition in which ang pulong sa Dios is more real than anything else. Mas labaw pa sa bisag unsa pang butang ning kalibutana. O kini magaproduce og panghuna-huna sa Dios. Mao ni gitawag nato divine viewpoint thinking or ang biblical viewpoint. Ang iya ba nga viewpoint sa Dios? You see? Ug sa diha nga maong magtutuo makaangko na niining panghunahunang Dios nun, siya magasugod na sa pag-angkon ni anang espirituhanong gahom, spiritual power. O mao na nga mag-anam siya tubo spiritually. So, sa iyang pagtubo, maangkon po niya kining spiritual discernment, makalinggat na siya unsay husto, unsay dili, o ang iyang spiritual sensitivity. Sensitive na gid siya. You see? And siya nagatuman na gyud ni category 1 will of God nga hinumdum kanya tong Operation VOG, viewpoint will of God, operational viewpoint will of God, o ang geographical will of God. Kining tulo ayon na ni kalimti. Mga kategories kini sa mga kabubuton sa Dios. Ang unang kategorya mo na gitawag nato og viewpoint will of God. Viewpoint nga kini magatubag sa pangutana unsa may buot ipahuna-huna sa Dios nako. What does God want me to think? So mo na ang viewpoint will of God. So once nga magpadayon ka sa pagtubo diha sa pulong sa Dios din, you are able to think the thinking of God. Thus, mo resulta kini in the fulfillment sa kategory 2 na pod nga will of God, which is operational. You see, kining operational will of God magatubag kini sa pangutana unsa may buot sa Dios nga akong buhaton. You see, so ang maong magtutuo nga nagpadayon sa pagtubo diya sa pulong sa Dios, he is able now to do the works of God, the purpose, the will, the mandates of God na nagatuman siya sa Yahweh, how to become a winner believer, doing things as unto the Lord. Mo kanay ibon di ba sabot? O dugang pagyud niya na kining maong magtutuo nga ana siya ay espirituhanong gahom will be able to fulfill sa category 3 na pod nga will of God. And sa category 3, geographical will of God. Geographical. It has something to do with geography or a location that answers the question, where does God want me to be? So, sa iyang pagtubo diha sa pulong sa Dios, kanang mao magtutuo, makahimo na siya sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, fulfilling God's will for him to be or where to stay. Asa man siya kanang sa may buot sa Dios
nga dapit nga iyang adtuan o puy-an o bunsa. O kani ang tulo ka mga kategorya sa kabubuton sa Dios. Kaya binimo sa dihang ang magtutuo mag-aplikar sa pulong sa Dios ngadto sa kasinatian sa kinabuhi, iyan kining gamiton ngadto sa iyang panghunahuna, sa iyang kadasig, sa iyang paggamit sa iyang kanang paglito, datang, o ang iyang overt behavior pattern. Now, so with the application of doctrine ngadto sa kasinatian sa kinabuhi, mao kini ang paproduce sa espirituhanong pagtubo. It produces spiritual growth. O kini da kaniya alang sa iyang pagdaog to defeat evil diyan sa iyang kinabuhi. So, mao ni ang mga butang nga iyang maangkon. He can defeat evil sa iyang kinabuhi nga moresulta na kini sa iyang pagbuhat o mga Diyos nun nga mga binuhatan, divine good. O ang iya na unyang paabuton niya ang grasya nga mga panalangin. You see? Kinamang gyoy kanang ganti o inunta mga panalangin sa Dios naghuwat. Every time we produce divine good. Nainamdong ka ba niya itong ipanghisgutan? Taon-taon na may tungod sa duha kamatang sa mga maayong binuhatan. Ang usan ini, maayong binuhatan nga tawhanon. Ano gitawag sa English o human good or human good works. Gitandi kini ra ba Diyas Korinto, gitandi kini kahoy kugon dagami. Okay. Mangutana ko nimo. Unsa may tabo ni kahoy kugon dagami imong duslitan. Palitan mo santik o pusporo imong kanang sunugon. Unsa man, iba masunog na, maugdaw na kay it is combustible. Basta. So, during the Bema seat, ang laingan ini, ang judgment seat of Christ, human good sa rapture, mao na ni ang dili ni kay paghukom kundi pagtasal. Pagtasal mao ni Visayan sa evaluation time. Evaluation time kana human good sa rapture. Pag timbangon ang tanan ng mga binuhatan din sa kalibutan, samtang din bata. Timbangon dito, they are going to be evaluated. Unsay daghan nimong na produce. Tawhanon bang mga maayong binuhatan o Diyos nun nga mga maayong binuhatan? Kaya ako lagi kang giingon nga kadtong tawhanong mga binuhatan, human good works, gitandi sa kugon, kahoy ug dagami. Masunog. So hindi ka sunog niya na mo, ugdaw ka na. Unsa po may gantihan? Why ganti? It will disappear. It will, unsa? Kaya naugdaw man. Apan, ang Diyos nun nga mga maayong binuhatan, divine good works, gitandi kini sa pilak kanang bulawan ug mahalon nga mga bato. Okay? Na sindi ko na o kanang pagsantik ko ng puspuro niya. Dusliti na, masunog ba? They are non-combustible. Sto? Nagagiampon ka na sa Korinto gisgutan.
Wa ta magamagama nini ha, itong ibasihan ang pulong sa Dios, mao ni ang mahitabo sa panahon ang human sa rapture, ang judgment seat of Christ, which is evaluation time sa tanan ng mga maayong binuhatan. Unsa may daghan, tawanon bang maayong binuhatan o Diyos nun nga mga maayong binuhatan. Kay kadtong mga Diyos nung mga binuhatan maura ang pagagantihan na ay ganti nga madawat sa magtotoo nga mananaog. Kasi mga hamtong mga mananaog nga mga magtotoo. So, it produces in the believer spiritual emotion. Ano itong gisgutan po, pipila na ron ka mga simana nga the spiritual emotion like feeling of this spirit love. Spiritual emotion, divine viewpoint, hatred, righteous indignation. These are spiritual emotion. Nabito na si Piso 4:26, be angry and do not sin. Kaya abili mo, for a believer to be angry and not sin is to be angry only at sin, only at evil. Basta, mao na ang spiritual emotion. Mao na ibot na itong ipasabot. O dugang pagyunya na, it produces unsa divine viewpoint, compassion. Compassion, ang imong pagsabot o kanang compassion, maglisod tag mo bilisayaan yan. So these are all spiritual emotions, and they are the heart and soul sa divine viewpoint lifestyle. You see, nanakay lifestyle nga kanang Diyos nun nga pangunahuna ang gibasihan. O kini, mao ni byproduct sa imong paggamit na sa pulong sa Diyos ngadto sa kasinatian. Ug dugang pagyunyana, ang imong paggamit sa pulong sa Diyos ngadto sa unsa kasinatian maga-produce usab kini og gitawag og spiritual self-esteem. Anong dong ka ba nitong tulo ka spiritual skills, spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Tulo na sila. Now, kining spiritual self-esteem, by the way, this can only be acquired pinagi sa imong pagtuon sa pulong sa Dios. Paggamit niini. Kay lahi maning pagtuon sa pulong sa Dios kaysa pagtuo, paghangop, pagdawat, o paggamit niini sa imong kinabuhi. You see? Studying God's Word is one thing, but believing and applying it is another thing. Mao ni ang matuod o daog yun. So, sa iyang pagpadayon, sa usa ka magtotoo nga nagpadayon sa pagtubo diha sa kay balong sa grasya o kay balong kang Ginoong Kristo. This leads sa iyang paggamit na sa 10 problem-solving devices sa iyang kinabuhi. Ug ang protocol nga plano sa Dios sayo naman ta is unsa? A problem identifier, problem anticipator, problem preventor, o problem solver. You see? So mao na ang gamiton sa magtotoo nga nagapadayon sa pagtubo. Persistent, consistent, persevering sa iyang in taking in Bible doctrine sa iyang kalag. Kay kini muugmad kini ngadto sa kategorya nga nagunang kategorya nga gugma. Category 1 love ba? Unsa man ni category 1 love? Love for God the Father. You see?
nga tungkol mga to sa Diyos gawahan o kini muugmad lamang kini ko na kay gugma sa pulong sa Dios o kini magadasig kanimo to be pleasing to God. It motivates ang imong pagtuman sa mga mando sa Dios ug resulta kini sa imong pagsimba na sa Dios, your worship of God. Naon sa may pa sa og worship of God. Daghan pang mga Kristiyano wa sila kasabot unsa kining worship. The worship of God, paminaw, ang atong pagsimba sa Dios is the exaltation of the person, the character of God, and the plan of God. Appeal, of course, ang atong pagpasalamaton, pagkamapasalamaton diya sa frontal lobe nato, sa atong kardiya. So, mo kini ang mga punto nga tugida kanimo sa kamanungdanon kini sa atong kinabuhi. Now, when a believer reaches sa kanang paghangtong na niya, mao nang bahina o dapita o panahon na nga he is now in a position nga siya angayan ng gamiton. He is now usable in the hands of God. And the second stage of that, of course, mao kining divine viewpoint historical impact nga gipanagihan niya na mao magtotoo to the rest of the human race, both directly and indirectly. Ato itong gisgutan itong kinabuhing Joseph o ato ko nung Osborne kinakalimot na tingali ka nga kini si Joseph mao kini ang tumong sa kanang kasina among his brothers. Gikasinahan to si Joseph sa iyang mga igsuon nga naman tungod kay si Joseph has been impacting everybody in his life. Nagahatag siya ng impact ganito sa mga katauhan sa iyang palibot, especially his own brothers. Kining iyang mga igsoon, mga karnan, mga reversionista. Ikinigos Joseph, naluwas ni siya sa sayo pag yun nga, bata pa kayo siya nga kanang naluwas. He got saved very young. O he got interested sa doktrina very young. Di pareha sa iyang amahan, kasi sa may amahan ni Joseph, si Jacob. And Jacob was operating without doctrine in most of his life. O kini si Joseph, naginusaran yun siya sa pahimutang siyang kaugalingon sa doktrina. He had to go with it alone. So, halaga niya, okay ra na. Tungod kay nagabarog man siya sa prinsipyo sa giingon nga one with God is a what? A majority. Sabtagin na. One with God is a majority. So, he did just that. Maugatong iyang gisunod. Ug kadto siya na promoted Joseph to be the chief shepherd. Siya ng administrador sa mga kalihukan siyang amahan. Pila pa edad niya na ito? 17 anyos pa. So, gi-promoted siya over those sa iyang mga maguwang ng mga igsuong laki who were more than twice of his age. Some of them were. So, kani sila mga igsuon ni Joseph. Ilag yung ginuntan si Joseph kay diha may doktrina si Joseph. Di hated doctrine. Ang iyang mga maguwang, ang mga igsuong laki. Ilaning na unsa
napanunod ning maong attitude gikan sila nga mahal si Jacob. So, wa sila muangay sa pulong sa Dios. Wa sila gugma o busa ilang gidumtan. They hated God. They hated anybody who functioned with doctrine. Na sama ni Joseph, kung may hinungdan nga one day overpowered him in Dothan. Sa antong pagbasa diya sa kapitulo 37 sa Henesis na mababasa ni mo kana. Kung having overpowered him in Dothan, they threw him into a pit. Ilang kanang labay dito sa bungaw, fully intending to murder him. Imagine that. Instead, they sold him. Baligyan lang noon nila si Joseph into slavery, into Egypt, dito sa Egypto. Assume because he would be out of sight. So, ilang pagdakong namatay na siya, he would be out of sight, he would be out of mind, they'll never have to deal with him again. Ilang get rid ni si Joseph. And for 13 years, kini si Joseph, miagigit siya sa mga kanang pagsuway, vicissitudes of rising and falling. Okay? So, he went to work for Potiphar with purchase of the slave market there dito sa Egypto. Kung kini si Joseph, may gamit yun sa mga pertinent doctrines ngadto sa kasinatian. He kept on growing. Pagdayon di sa sibog sa unahan. He kept on being promoted. Ni-promote kani siya padayon until he became, in a matter of months, the chief administrator of Potiphar's affairs. You see? Ug mao kadto nga ang asawa ni Potiphar, of course, tried for many months. Suway yun. Pila kabuan yun. Suway niya to seduce Joseph. But wa masalir. It did not work. Hangtod, finally, gibirag yun kini niya si Joseph one day. Ngayon siya nga, we just have to go to bed. We just have to go to bed. Mutigingon sa asawang Potiphar. Kung si Joseph, unsay iyang itubang. Not me. Not me. I'm out of here. Dili ako. Dili ko. Tako sa nawa ko. I'm out of here. And for that, kini si Joseph, dali nila sa banlod sa bilangguan. Inang ipriso. For the same reason, baligya siya into slavery dito sa Egypto tungod sa iyang doctrinal nga lifestyle. Idali-dali nilang priso. Now, kung sa may gisinati niya, category 1 suffering, no? Ito iyang gisinati. Kung sa maning category 1 suffering, it is the suffering according to the will of God. Kung niining maong hitabua, ang uban nga mga sakop sa kaliwatas tao, causing Joseph to suffer. He not only has compassion suffering for them, kundi he was also the target of the evil retaliation against him tungod sa iyang doctrinal nga lifestyle. Ug niining hitabua, Potiphar's wife, asawang Potiphar. And Potiphar was stupid, like Jacob. Ang mahal ni Joseph was stupid. They didn't understand what was going on. Kaya nga naman, they were spiritually blind. So, gipriso nila si Joseph for how many years? Over 2 years. And from the human view standpoint,
Kung tanawin ni mo, hopeless na yun ang iyang kaintang, di ba? But from the divine viewpoint, ang Diyos exactly knows what was going on tungod kay good always knows. Good. Ang Diyos good, of course. Ang iyang pagkamayo, ang Diyos nasayod kanunay what He is doing. God does not make mistakes. Isuwat na sa imong notes. Dili gyud masayop ang Diyos. Nungka. Paminaw. And get this. Ang Diyos mutugot sa dautan to exist ni ining kalibutan. Apan ang Diyos dili masayop in what He allows to come into the life of a believer in Jesus Christ nga naga-function uban sa doktrina dinhin ni kalibutan. Now, ato ni padayon tuod ugma din nila mo na kita kutob kay igo na usab na itong unungon kini na anyway ato ning ipadayon ugma kining mga punto din nga bahin sa kinabuhi ni Joseph may kalabutan sa atong pagka-Kristohanon. Mag-ampo ta. Bala na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo nining matamis nga gayon sa mo pagpagkigambitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat ining grasya dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapahimos nining imong mga pulong na among ikadugang dinhi sa among kalag nga among magamit sa mga darulang panginabuhi. Salamat ni among Bible study through the YouTube pinagi sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.